Maayong adlaw minahal nga mga kaigalaan ug mga kaigsuonan. Gidapit ko ikaw sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga atong makita sa Matthew chapter 5 verses 3 up to verse 4 nga matud pa niya dinhi, "Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are those who mourn, for they will be comforted. Those who see their spiritual poverty, their sin and sinfulness, will feel sorrow, will grieve that they are such sinners." Kadtong mga tao nga gibati sa ilang spiritual nga kakabus, sa ilang pagkamakasasala, ibatig kaguol o kasub-anan, sila ang nag-ila sa ilang kaugalingon nga sila mga makasasala. Kung ibati ka og kaguol o kasubo diha sa imong kinabuhi, nakita nimo ang imong panginahanglan diha sa espirituhanon nga bahin sa imong kinabuhi, ikaw ang tao nga nagkinahanglan og grasya nga gikan sa Ginoo. Hangtod ang tao mga kaigsuonan dili mo ila sa iyang kaugalingon nga siya kabo sa espiritu, dili gid siya moduol og makinahanglan sa Ginoo. Pero kanus-aman ni mahitabo mga kaigsuonan sa atong kinabuhi kun madawat nato ang grasya ug panalangin sa Ginoo.